Alang sa sayon nga pagresponde sa Katalagman Hub, PDRRMO Hub, tukuron sa Sibunga o siyudad sa Danao. Detalye sa report sa Ronato kini piragi sa pagpamati ni Katropa Grigi Magdadaro. Live report. Yes, giparehag karon ni Dennis Pastor ang Pangulo sa Provincial Disaster Reduction and Management Office kun PDRMO sa Kapitolyo nga plano karon sa PDRMO nga mag-establisar og kining hub diha mismo sa may lungsod sa Sibunga o ingon man sa may dakbayan sa Danao sa mahanang bahin o kamagatang bahin sa probinsya Sugbo. Kini aron mo ay butangan og mga preposition nga mga relief goods, heavy equipment o uban pa nga mga kahimanan sa probinsya Sugbo aron dali ra ang pagresponde kuno galing ganing adunay mga katalagmang mahitabo loko probinsya Sugbo. Kay nisgutan nga plano gipadayag ni Pastor humarusab nga nakat-on ang ato kagamahanan sa probinsya Sugbo, partikular na ni atong milaging tuig pag-igo sa bagyong Tino o ingon man pagtayog sa 6.9 magnitude nga linog diin ang atuang kagamahanan sa probinsya Sugbo. Nagka sinatigid og taon-taon nga pagresponde sa isgutan nga mga katalagman. Gipadayag ni Pastor nga pinaangin ini pag-establisar og hub diha mismo sa may Sibunga o ingon man sa Danao makapatabang ni aron mapadali ang pagresponde sa kagamahanan sa probinsya Sugbo kuno galing adunay katalagman. Gipadayag kaniniya nga ang kining isgutan nga mga plano usa ni sa long-term nga solusyon sa dali nga pagresponde sa kini karong mga katalagman nga moigo diri sa probinsya Sugbo ubos sa ilahang buhatan. Gumikan kay himo naman kini nga usagid kabuhatan ubos usab sa punuan ni Governor Pamela Pambre 4. Gipadayag ni Pastor nga unta ang kini mga personnel nga gipadak-an og mga gipadaghan karon kumpara sa una nga anuray na po ka mga staff makatabang usab matud ni Pastor aron nga ang nisgutan nga buhatan mogi magsilbi nga kaabag sa mga Sugbanon panahon sa katalagman. Sa ato mga katropa diha nga nagkalubog og naghanap ang pananaw, inom karon na og Vision X Plus of Gel Capsule. Gumikan kay kini kompleto sa mga phytonutrients nga mopektar sa itong mga mata. Ano na kini lutein, beta-carotene, vitamin E ug zeaxanthin. Alang sa usab Pilipino para sa Pilipinas, kini katropa Gregi Magdadaro, XFM News. XFM Report. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.